Mayong buntag sa tanan. Murag wa pa man gihapon ko mahawasi sa concert. Di kapoy pa man gihapon sa pila ka gabi mga practice. Maining akong mga kauban diri kay mga praktisado manayaw. Salamat sa Dios, mga igsoon karong adlaw atong gihandom, gidaig o nagpasalamat kita sa Ginoo sa iyang makanunayon nga pag-uban kanato sukad sa sinugdan hangtod karon og sa umaabot pa nga mga katuigan. Palakpakan nato ang Ginoo, mga igsoon. Salamat sa Dios. Sa akong giingon kaganiha, ang atong parokya gisugdan tuig 1735, 1735. Dinangunang kura-paroko Father Francisco Abalye nga saka Agustinian. Unyang ang mga Agustinian missionaries hangtod sa 1898 nya dunay tulo ka tuig nga ang mga paring Jesuita, mga Jesuits mitok over but unsa nga mga hinungdan, pero 3 years lamang sila nahimong kabahin dinhi during the time sa mga Agustinian missionaries. And then from 1898 ngadto sa 1906, 8 ka tuig, mga paring diosesano mitok over dinhi sa pagdumala sa parokya. And then 1906 ngadto sa 1929 ang mga Redemptorist Fathers diin gisugdan nila ang eskwelahan kining St. Alfonso's Catholic School sa mga pag-honor sa mga Redemptorist sa ilang founder, ilang usa sa ilang mga gila, no? St. Alfonso's. Then from 1929 up to now until the present, ang mga missionaries of the Sacred Heart. Sa akong pagbasa sa history, from 1929 ngadto sa 1954 di nakoronahan ang Mahal nga Birhen sa Regla sulod sa 25 ka tuig nga pagpangalagad sa mga MSC. Sa ilang 25 years presence na maupod to ang sa kinatibuk-an sa kalibutan ng paghimo nga Marian Congress sa tibok kalibutan, gideklarar una sa Visayas, gikoronahan ang Mahal nga Birhen sa Regla, nahimong popular sa mga devotees ang mao nga debosyon. And then from 1954 ngadto sa 2007, 53 ka tuig ang milabay, gideklarar nga National Shrine ang Birhen sa Regla. Karon 2024 ika 17th year anniversary nga nahimong National Shrine, no? Wala kay ta nag-imbitar og mga obispo kay sa gipadayag na sa Commission on Worship, dili man siya piyesta gyud nga sa mga patron, kundi paghandom lamang sa kabahin sa istorya sa kasaysayan, no? Nahimong nindot nga bahin sa kasaysayan, pagtubog, paglambo sa debosyon, pagtubog, paglambo sa Kristohanong katilingban uban sa pangama ug pangaliya sa Mahal nga Birhen sa Regla. Doon na may plano unta to para karon nga tuig sa 70th year canonical coronation pohon November 27 na makita ninyo sa gawas na manasulat dito. November 27, 1954, nakoronahan siya. This year,
pohon sa Pizza 20 City sa Nobyembre, mao ang iyang 70th year coronation anniversary. Pero ako nang gikonsulta sa Commission on Worship o sa obispo, mahimong dungano na lang sa iyang kapistahan. Pwede ra gi-advance kayang piyesta, Pizza 21 man, so gamay na lang mga adlaw actually, no? O masulod dool-dool ang kasaulugan sa hubo. Pero akong gihangyo, akong mahimo para nindot pod, no? Tagaano ga daghan nga kahigayunan nga makaparticipate ang mga devotee sa nagkalaing-laing dapit, pwede ra po i-celebrate siya sa November 21 actually ang iyang 70th year anniversary. Unya, sa akong pagbalansi-balansi sa mathematics, no? 5 ka tuig gikan karon magasaulog ang National Shrine sa Birhen sa Regla, ika 75 years nga iyang canonical coronation, no? 24 man ta karon plus 5 years, 2029. 75 years canonical coronation anniversary, unya 100 years of MSC presence din sa atong parokya. So centennial ni nga celebration, dako ni nga selebrasyon, pagampo pangaliw po sa kahitasan nga naa pa taon ta nini nga pangapanahon. Hatagan pa ta sa Ginoo dugang mga grasya, maayong panglawas, taas nga kinabuhi, no? Uban sa akong mga kauban diri, balanse ni Father Jimmy, siguro 5 years from now, pila na edad ni Father Jimmy, 80 na kapin, no? Binauton ta nga baskog paghihapon ug lig-on pa kita magpadayon diha sa atong mga gimbuhaton sa pagdaig paghimaya, pagpasalamat sa Dios uban kanunay sa pangalyupo, pangaliya kamahal nga Birhen sa Regla. Sa atong mga pagbasa nining adlaw karon sa atong anniversaries, nako nindot kaayo nga mga pagpadayag, no? Una, sa unang pagbasa nga gibasa kanato, ang mga kaayo o ang mga pagpadayag sa gahom sa Ginoo nini nga kalibutan, labi na gayod sa mga taong nagkinahanglan og panabang. Gipunting sa unang pagbasa ang usa ka importante nga sakramento sa simbahan, ang sakramento sa paghilog sa mga masakiton, no? Kitang tanan nga masakiton man, not only physically, no, but sometimes, no, diya sa atong hunahuna, sa atong mga pagbati ug uban pa, no? Lisod lang ang tambalon nga sakit, kining sakit sa buot kining sakit sa bulsa kay way sod, no? Ang atong bulsa way kwarta, no? Pero bisan pa man yana ang tanan-tanan, kung mudangop kita sa Ginoo, no? Ipadangat nato ngadto sa Dios ang tanatong mga panginahanglan ug mga pagpangayo kaniya ug kaayuhan, wa gayoy dili mahimo sa Ginoo, kay walay imposible ngadto sa Dios. Labaw sa tanan nga ang ebanghelyo ni San Marcos naghisgot diha sa pagkinabuhi nga magpabilin kita nga iyang mga anak sa Dios, no? Naghisgot man kini mahitungod sa pagkabata. Diin actually before ani nga gospel, ang mga tinunan samtang si Jesus namulong sa iyang nagsingabot nga pagpasakit, pagantos ug kamatayon sa kamot sa mga tao, ang mga tinunan naghisgot-hisgot kinsa man ang labing dako kanila, no? Manang gikuha niya ang usa ka bata, no, o gipakita ngadto sa iyang mga tinunan. Ug sa karon, no, ang mga bata miduol kaniya, gidid-an sa mga tinunan. Kay lagi samok man usahay ning mga bata. Apan sa pagkalinggat ni Jesus, nasuko siyaw, mingon sa iyang mga tinunan, ayaw sila pagdid-e. Pariya kanako ang mga bata, kay ang gingharian sa Dios ila sasama nining mga bata, no? Imanin ninyo kini, ang dili mo dawat sa paghari sa Dios sama sa usa ka bata, dili mahisakop ni ini. O gitapion niya ang iyang makamot kanila o gipanalanginan sila. Para nako sa walay langan o walay pagtaas sa akong wali, no? Kinira ang akong pagampo.
Alang sa akong kaugalingon, akong mga kaubanan, o kanatong tanan, nga magpabilin kita sa mga hiyas o mga kinaiya sa mga bata nga masaligon diha sa kaayo, gugma, o pasaylo sa Ginoo. Bisan kon pila na kita ka mga katuigan sa atong panaw, isip simbahan, bisan pila na ta ka mga katuigan sa atong panaw, isip mga binunyagan, no? Magpabilin unta kita nga masaligon diha sa grasya, kaayo, o pasaylo sa Ginoo. Ug uban sa atong mahal nga inahan dirin sa regla ug ni San Jose, atong tigpanalipod, lugwayan pa nga atong kinabuhi, tagan pagkitagdugang mga grasyang mga kalampusan, kalambuan diha sa atong simbahan. Hinaot paunta.